Kana wire kana. Kana ba kana? O nya, grupo sila diyan, nasandig dia. Tunggu sa sub, anak magi multikab. Kani sila imo ni sila. Kami sir. Kana sila. Kaning multicab inyo ana? Kana ginabangan sa iyang kana ayaban na. Kay buwas sila kakuputan na sir. Nakaputan ng kulintik patay mi. Usa orasa to nang kuan man nang Patro na. Mga ayag ayag na. Pagbunog sa tubig. Kay kung dili pa ayag na daghang patay. pila mo kabuka to? Upat ka pamilyahan mi diha. Sud mo nang atop sa multicab. Yes, atop sa oras maluwas na gid mi. Nay nagkapyut. Kampyot ang akong pares pa gid hapit mada sa sung. Sus, Na. kaluyan mo gina. Luyan ni miskino kay pamilya dani lang siling. Ni magami na pila ka tao? Mga anak. ana gid 15 ka buok. Diha ra mo nang babaw ng multicab. Buot sila Sa mga gagmay bata. Gagmay bata sir kining mga bata. Salamat sa mga ato nga daghan sila kay di bukat ang multikab. Kung nay mo ambag katulad bugaan madani to. Mugaan patay ka nagtuo man sad mi madami nga to kay kusog kay sug ang tubig apot ka diha. Asil naigot to sila sa multikab diri downloader mo to na isbuk Mo mo bitong simbitan ako kupot mo ng wire kada ko kadin na mangurinti, way kurinti. Way kurinti. Sug kayo pag away di naman namo madakay ang sug sa tubig nag-anaman na magkaliko. Namuhi na lang ni. Di ang anam sila sakit ko ilang kamot. Sakit naman Patay yun. giniron. Sus magi kay nabangil taon ng Pero kamuyaw. sila kita sa posisyon na mo way nagtuo nga naluwas. Mga usa orasa nakanaog mo. Mga alas 7 na Alas 7 nakanaog na nila. Nya alas 4 3 hours mo anang multicab ba? Oo, kana. Sus. Mga alas 7 gyud. 3 hours. Gikuran Pati nang gutuman, kukuran na kayo sa katulaw. Wa pa yung kaon. Wa pa dyan ni kaon. Way hatod, way. Gatdan mo diri sa gobyerno. Wala hinabang. Nagsarawan big asan ni mga tapos init tubig na lang makuha sa muntiyan katungos ka bugnaw sa panahon. Nung may ning barangay day. Wa sa ginidol barangay at higayon na. Ilas sila na nantay mo ngariin ta dayon. Katong higayon na kinahanglan ta mig init ba kay gikan mi sa buntag tingiwan na nga gikan mi nang Uwan kayo ba? Uwan ba? Uwan. Basta kayo. murag Ay may gaya lagi. Salamat may multikab ni Babag daw. Buangal. May- sila gikuyawan na silang nagtanaw na. Uwan may kanya dito mo si Babong. Kita sad mo nasa mo sa atop. Atop na sila. Malaya ko na way kandos Sila ang danas. nagpakuros na sa posisyon na. Ang mga tao di nasa atop na uban. Kana puro atop. Kana atop sad na. Puno na diha. Puno na. Puno na sa atop. Ato sa Pagkanaog na problema na kay usaon nila pagkanaog nga unsa na lang pagpasakay ang pagkanaog na may palista mi sa among magpalista kay umay lista ko ng tagang ayuda mga ayuda Inyong balay gubara wash out wala kimi na dapat may nadawas wala kimi kaput lawas banlas gyud banlas. Sus. banlas eh. Sige kay kuan manawagan ta. Na tabang. abot na sa kakuasan na nimo kan mga ginabang in taon sa Okay, imong hangyo sa kuan magtanaw sa nato. oh may talagi sir nga taga mi ginabang kay amo Banlas, eh, boy, napili mo sir siya. balance jud mi wa mi karon nagsarawan mi na nga bigbugas may kasi ang konsiya taga mi tag 5 kilo Sige nga ni mo ma'am. Carol Puyos Kuyos, mga kuyos. oh mga Puyos family Katong ni kuan sa multicab. oh kana di ko tika puros mga Puyos sa Puyos kanang Riso Avila Alferes Daghan ba yung matyan diri no? daghan kayo karon pa gana ganiya nagkuha ang maturan ug ang Daghan. daghan pa jud pa jud wala pa higit Ano pa missing? Dagang asam gito ila balay diri dapat sa pa. dana sa luyo Ah, diha ra nahan na. Ada bus ada. Sige paliw sige. lang ko sir kun nata bangisan mi diri Oh, atoy pa nawagan ha. Sige, salamat ma'am. salamat kayo Oh. Untuk pemilih